Mga ka-Unation, kailaman ka o Gaysano, no? Siguro sa inyong lugar na gitawag nga Gaysano. Pero ang pangutana karon, nganong na may Gaysano karong panahon na? Kinsa mga founder niini? Kana ang sulod sa tong video karong adlaw. Ang Gaysano mga ka-Unation, ang founder ani ay ang mag-asawa, si Doña Modesta Singson Gaysano ug iyang bana nga si Don Jose C. Gaysano. So kini silang duha, sila ang nagpasiugda, sila ang founder sa kanang Gaysano na atong kaila o nailahan karon. Kini sila nagsugod pud sa gamay nga negosyo katong 1933. Gitawag kinig merchandise store dito sa San Nicolas. Nakaagi po sila og mga kalisod, mga struggle sa ilang negosyo, sa ilang kinabuhi, pero wala sila niundang og nakapagpadayon sa unahan. Ug katong 1970, nakaanam nagkadako ilang negosyo, no? Pero di pa ingon nga dako jud kaayo. Kini siya nahitabo dito sa Colon sa Cebu City. Kaya na may balay dito nga naay ground floor, so dito sila una nagrenta og dito nagtinda. Ug ilang gisabayan o kanang gitawag nga pagpaningkamot, pagampo ug pagkugi para molago pa kining gitawag na ilang negosyo nga Gaysano. Pero ang asawa aning babae nga Doña Modesta namatay, no? Katuyang bana namatay siya. Unang nagdala na lang aning nga negosyo is siya na lang ang katong babae. Ug siyang nagpalambo pa niini kauban na pod iyang mga anak. Karon sa atong panahon daghan kay Gaysano na atong makita Visayas ug sa Mindanao. Ug tungod sa kadaghan maglibog na ta. Kana siya mga ka-Unation ang Gaysano, gigrupo-grupo na siya, no? Paminaw mo ani kay basin diri na bilong ang Gaysano diha sa inyong lugar. Number 1 na anak atong mag-asawa kay si David Gaysano. Siya ang nagdala ng White Gold, Gaysano Center, Gaysano Mall o kanang gitawag na mga G-Mall. Kana siya, siparit na siya ng mga establishment under kang David Gaysano. Ikaduha si Stephen Gaysano, anak gyapon ni siya atong mag-asawa. Siya pod ang nagmanage o nagdala sa Gaysano Country Mall, Gaysano Main, Gaysano Bugo, Gaysano Mualbual o Gaysano Balamban. Ikatulo, kang Stephen Gaysano Jr. Kini siya si Stephen Gaysano Jr. na po niya gidala o ginamanage ng mga Gaysano po. Siya ang nagdala sa gitawag na Uniface Corporation. Kini siya nakabase po dito sa Cagayan de Oro City. So, kini siya si Stephen Gaysano Jr. Iyang mga gipangdalaan ni ng mga establishment na Gaysano mostly dito sa Cagayan de Oro City. Kini ang Gaysano City Mall sa Cagayan ni siya. Gaysano Iligan, Gaysano Malaybalay, Gaysano Valencia, Gaysano Butuan, Gaysano Camiguin, Gaysano Carmen, Bulwa dito sa Cagayan de Oro City, sa Puerto, sa Osmeña, iya po ng Gaysano Suki Club, sa Cogon, Gaysano Junior sa Borja, no? Dito na siya kasagaran sa Cagayan de Oro City. Sunod, si Benito Gaysano. So kini siya si Benito Gaysano na po gipang hawida ng mga Gaysano mga establishment. Kana siya ang gitawag na Gaysano Grand Malls. Sunod si Edmond Gaysano. Siya ang nagmanage sa Gaysano Capital. Sunod si Victor Gaysano. Siya ang nagdala sa Metro Retail Store. O pinakalast si John S. Gaysano. Siya ang nagdala ng gitawag na GS Gaysano. Karon ang Gaysano na po sila gitawag na real estate. Nag-venture po sila sa real estate. Karon sa Visayas ug Mindanao daghan kay gitawag nga Gaysano na. Usapod sa mga mall na naay mga pinakabarato nga baligya. Kana siya gisugdan sa mag-asawa sa unang panahon nga nagsugod sa grabe kagamay nga sitwasyon ug giuban na sa pagpaningkamot, pagampo ug pagdisiplina sa kaugalingon. Unta na may na-learn gamay no sa atong video karon about sa Gaysano. Daghang salamat sa pagtanaw ug hantod na pud sa sunod. Bye. Follow for more.